Hello guys, welcome back sa atong channel, Chef Vlogeras YTC. Please like and subscribe. And this time guys, welcome home. Welcome home. Welcome back sa atong balay guys. Dire sa atong kusina. Anya karon kay busy kay ko. Kay yun na, basta magbiyahe ta, kapoy no. Baskin maglingkod ra ta sa bus kapoy. Sa yunan kang nahulog og 10 hours among biyahe. Tungod kay regular man ang bus nga among nasakyan. So mo pick up gid sila og dagan nga pasahero. So hunong-hunong. And then gahapon, barag season po to sa mga pasahero guys, kay lagi holiday man sa Monday. National Heroes, kung wala ko masayop. So siguro ang kasagaran sa among nasakay gahapon kay mga estudyante, mga trabahante nga sa layong dapit na narbaho niya, mo uli sa siguro sa ilang balay, kay namay 2 days nga maka-star sila sa ilang balay. Mo na ako ang hunahuna lang guys, kay dagan kaayo pasahero kagahapon mo ng imbis 8 hours ra nabutang gyud siya nga 10 hours ang among biyahe. So sayunan ka ng 10 hours nga maglingkura lang ta sa bus, unya mo tindog lang kay mag CR. So tanan man mga tanan to terminal ba ilahang gihunungan kay na make up silang mga pasahero. So kapoy kaayo magbiyahe guys, may gani si Father Earth kaya makalahutay gid siya sa biyahe, although gareklamo na siya. Balik-balik na pud iyang giingon nga nagtuyok-tuyok ra daw mi. Magisgot na siya kanang unsa man ni imbis to ami sa Bukidnon ni isgot na siya tagulwan na ta many times gid siya nag-ingon. So sa tinigulang niya guys, nabinta na baya no. So mapasalamaton lang gyapon ko kay nakaagwanta siya sa biyahe ba, tungod lagi kay anad man na siya sa bata-bata pa. So karon medyo naa siya experience sa biyahe pero lahi na gyud kay taas naman iyang edad. So mapasalamaton gyapon ko kay safe ang among pagbiyahe kagahapon. Buntag man mi nagbiyahe guys, so nakaabot mi dira sa Manulo kay napatabo raman ko kay Anthony. Kalagi si Anthony wa man nakakuyog sa amo dito sa pagbakasyon sa South Cotabato sa akong magulang. So siya nabilin diri, so nagpatabo lang media sa Manulo. 2 hours in town ang iyang pagulat sa amo tungod lagi kay sige pick up og mga pasahero ang bus nga among nasakyan, tungod kay regular bus man ang amohang nasakyan. So again usbon ko mapasalamaton kaayo gyapon kami ni Father Earth nga safe ang amo ang pagpauli diri nga wala mi na experience nga mga simba ko lang ba. So karon gikapoy ko kay akong mga dala nga mga sanina, although dili kay bulingon pati kay Father Earth nasagol man kay giusar lagi nako ang among mga gamit para mausar ra kay kami ra bayang duha nasayunan ba ka magbitbit og idara na no. So mapasalamaton gyapon ko kay naka-survive ko ba nga nagbitbit ko kay Father nga inana nag-edad nga nagbiyahe gyapon og taas-taas bitaw. So karon gikapoy ko dahil ko gibuhat karong adlaw so kad paganinas pagmata. Lahi ra man gyud nang ang lalaki mabilin sa balay ug kita ang mabilin sa balay. Lahi ra man gyud di ba. So okay ra. Okay ra kaya ra man gyapon no, naay mga gagmay nga hipusonon ana. So ako naglaba ko, nagwashing ra man hinuon ko, pero dito po taluyahan sa kanang mga waswas. So mo to karon kay tipaniugto naman. So late na mi maniugto karon. Naamang ko'y na bring home gahapon nga native chicken, kay actually na may mga native chicken baligya diri sa Damilag, pero lami man kitong katong gibiyahe ba nga native chicken no, kay daghan man binuhi ako ang brother-in-law, daghan pinuhi. So nagmaniya ko dito nga magdala kog native chicken kay para patilaw nato si Anthony. Unya nakapangayo pud ko dito sa kuang pag-umang ko na amang pud siya dito nagpuyo uban sa iyahang future husband. Nagmaniya pud kog naa ba sila binuhi nga manok, may gani niingon siya nga una auntie. So naduha ang native chicken nga akong nadala. Mura gyud akong na bring home og kato ding limonsito na gyud bunga na og limonsito nga punuan nga kuan ka na nga gikan siya gimarkot pa. So ipakita gyapon ako sa inyo guys, ako na siya na plaster sapat katong limonsito nga na markot nga buhi na siya guys, na nagali siya bulak no, nanay bunga nga mo aksyon nagdako. So pasalamaton ko, I hope lang nga muangay siya diri sa atong klima diri sa Damilag ba. I hope muangay siya kay bura puparihar man ang klima dito sa South Cotabato, dito sa ako magulang og diri na apoy init, na apoy bugnaw. So kibali i-update lang gyapon ta mo sa limonsito. Ako man ang gikuan nga naunta ko'y punuan sa limonsito kay magamit man na nako. Gamit na nako kay mahal kay ang limon guys, kay nagmaintain man ko sa tubig bitaw nga kanang pagmata sa buntag may akong gi-maintain nga mag-inom dayon kog maligam-gam nga tubig, din butangan po dayon nako og lemon. So mahal kay ang lemon, so mas maayo na lang punpun mo dako na tong limonsito na natay punuan, na natay kaugalingon nga punuan sa limonsito. So pwede ra ta dito mo kuan mag-harvest para atong iinadlaw-adlaw nato nga kay bali moy akong naandan more gianad na lang gid nako kay naaman lagi tay maintenance guys. So inana lang mamugong-pugong lang punta para sa atong health bitaw. So mao na to karon niya ako sa sulod gi-update nako si Anthony nagluto na sa kanon.
Nagluto na sa kanon niya. Ako karon ingon man ko nga, ikaw lang luto sa native chicken ka niya. Ingon man siya, burag dili kay siya kuan bitaw. Dili kay siya mingon nga sige, dili kaayo siya willing pero pwede gud siya magluto guys. So 10 days man mi nga wala magkita. So ato na lang siyang kuanon palanggaon char. Magluto ta karon og native chicken guys. So balik ta diri sa ato ang outdoor kitchen kay na miss kaayo ni nako 14 days. Mana karon ready naman ni siya ipakita sa inyo ang mga ingredients sa ato ang native chicken. Inato ra gyapon ni siya nga si Anthony. Inato ra gyapon ni siya nga kuan guys. Inato ra nga recipe ba sa native chicken pero ang mas lami gid sa native chicken guys, di ba? Ang kanang kalamunggay ug kanang kapayas bay ba? Muna jud usa sa pinakalami sa native chicken. Lami ang native chicken guys, mas lami gud ang nagdala sa native chicken. Wala, sa to. Unya karon ready na ang ato ang kay ako namang gi-prepare na nako gipakita sa inyo, ready na nako ipakita sa inyo ang atong mga ingredients sa ato ang native chicken. Ako ipakita sa inyo guys. So nara guys, ang native chicken wala lang nako urota kay cameraman diri mga on sumki baliburag kuan kanang ako siyang gi-freeze ang uban no to sa freezer ang uban anya kanilang ato ang lutuon karon pang sabaw og naa ang atong mga ingredients ang atong sibuyas normal maginanay sibuyas ahos og luya and then kani akong isagol guys nga gulay kani naaman tay nabilin nga sayuti wala man nahurot 10 days ang Coach Anthony og nagluto baka ani kay before mi nang lakaw ni Father Earth naggrocery man to gamay so natin nabilin diri nga cabbage nya magbutang pugkog isa lang gud ka buok nga kamatis then naapod tay atsal kana ra so mutabok ta dito sa atong mini garden guys kay magharvest ta og tanglad ato tas ato ang mini garden kay pakita nako sa inyo ang katong na bring home nako nga punuan sa limonsito. Buhi naman ni siya guys kay namulak naman gay ni siya na. Kita na sa inyo. Tanaw atong mini garden guys. 10 days mi wala magkita, di ba? Timing pud nga ulan-ulan, init-init, di ba? Di ba tanaw ato ang mini garden buyag na kay guys. Nalipay kay mini Father Earth. Di ba? Buyag na kaayo ato ang mga halaman, gulay. Nanakat na sila diha guys. Mani akong bot pasabot guys. Namusakat lang na sila diha og dinhi dayon na sila magtapok. Ang ato pong alugbati. Ay, size guys atong alugbati. Likatay na pud atong alugbati guys. Buyag na atong alugbati. Di ba nikatay na siya paingon diri. Magbugno na din na sila diri sa ibabaw guys. Di ba? Magbugno na sila diri sa ibabaw og dinhi na dayon tamang harvest gamitan nato sa gunting. Di ba? So karon kay magkinahanglan man ko og kuan, magnid man ko og tanglad. So magkuha tag pila ka lugas nga tanglad. Ato lang guntingon guys kay para motubo ra pud na siya di og balik. Kanira gud. Kanira. Sana pa mutumot na to sa atong ano man to? Gunting nako. Kanira guys kani. Dungagan siguro nato. Dungagan nato diri. Di ba? Nanatay ka ugalingon nga tanglad. Happiness. Man gud tay mapangayuan diri tanglad guys dito sa ato ang silingan. Pero mas maayong gid napod tay ka ugalingon natong tinanom di ba guys? Kay di na ta magsige ayo. Ano lang to? Ayo mangayo gid tanglad. Asa lang to eh? Nanatay ka uling tanglad, di ba? Ano to eh? Naman to? Hoy. Nawala na. Bira ka. Si Sedi guys. Nawala eh. Sasakto na siguro ni. Sakto na ni. Ang kani. Di ba nanatay ka galingong tanglad. Lipay kay ko. So, balik na ta guys. Ito sa itong mini garden. Diba? Balik na ta kay nanawag na si Choy. Na akong gipanglabahan guys katong gipanggala namo. Ako ra na guys, Kang papang to pas washing. Kang Father Earth to pa sa washing. Yan na nako to ibulad. Ay Miss My Cedi. Dudong CD oh. Gimingaw ka kang mami? Gimingaw ikaw?
Gimingaw gid kay ko aning akong iro ba. Gimingaw kay ko aning ang CD ba. Lablab ya kay na siya ni mami. Ba? Lablab kay na akong si CD. Uy. Lablab. Nana. Biligang mo na ta. Balik ta dali guys. Luto na ta ko. Native chicken. Yan guys. Ako nang gilunod. Ito sa nang lutuon sa iyang kaugalingong mantika guys. Ito ipasiko. Ng mga panakot na rin sa ilalim. Siya na guys. Nag-produce na siya sa iyang kaugalingon nga mantika. Or iyang juice. So, butangan na nato nag-ininit. Iinit to diri guys. May ako ibutang. May ato isabaw. Bongga kay sabaw guys. Kaya ato pa man ang laton. Diba? Itong native chicken. Tangan na rin nato sa tanglad. Guys, nagbukal-bukal na. Nagbukal-bukal na. Humot kaayo. Humot. Excited na siya. Excited na siya sa iyang native chicken, guys. Ano na, guys? Butang na nako ang sayuti o cabbage. Sa sunod na lang siguro tong kuan ang atong gamiton kapayas. Karon kay naman tay available lagi nga sayuti, sayang man pud. So kana ra atong gigamit imbis nga kapayas. And then naapod tay dili na presko nga cabbage, sayang man pud. So may akong gigamit diya guys. Sunod na lang pud tong kapayas o kalamunggay kay mo gid siya the best sa native chicken. So, ato na lang ng hulato na maluto ng gulay. Then, maniugto na din ta guys kay grabe, nagit kay kaguto. Kuha na akong tiyan.